Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Duha ka babayi, usa ka bata, usa ka espada, usa ka kamatuoran. Sa una mga hari 3:16-28 ang tinuod nga inahan gipadayag, dili pinaagi sa pag-angkon, apan pinaagi sa gugma ug tubag sa kamatuoran. Karon daghan ang nag-angkon nga sila ang tinuod nga pundok o sibahan. Apan unsaon nato pag-ila? Ang sama gihapon nga prinsipyo magamit ang espada sa espiritu, ang pulong sa Dios, Efeso 6:17. Dili tradisyon, dili popularidad o padaganay, dili emosyon. Ang kamatuoran ra ang nagpadayag kung unsa ang tinuod. Nagsunod ba kita sa tinuod nga pundok o simbahan o usa ka makapakumbinser nga pagsundog? Ipaambit ang imong mga hunahuna sa ubos, tun-an nato kini. Maulang kini atong mubo nga pamalandong karong adlaw. Kita ta sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.